The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Proverbs 3, verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. 2 Chronicles 7:14, And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The next few moments are devoted to silent prayer. Ato kiniigahin sa hilong mga pagampo. Agi og susi sa atong kaugalingon kung napawa kitay mga sala nga gihambin sa sulod kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga kini atong hinganlan ato kini kumbisal ngadto sa Dios nga Amahan, kay ang 1 John 1:9, the principle of rebound says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, gikinahanglan nga ikaw mo gamit sa imong desisyon gikan sa imong kabubuton, pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas og Dios. Busa aron ikaw maluwas, aron ikaw makasalmot na usab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo kita. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation, where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We pray
And God, the Holy Spirit, will challenge us regarding the things that we note, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsunan, mga suki ng atong Bible study through the YouTube, ubos ning ministry. So, ani ano sab kita, niining adlaw, we are alert, with a clear mind, we are still breathing, we are alive, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Karon nato ipadayon ang atong gibiyaan nga hilisgutan kagahapon. Aniya kita magdupot niining pagtulunan nga giuluhan og the doctrine of the supernatural life, ang doktrina o pagtulunan sa dili kasagarang pagkinabuhi. Unas tanan, every believer, matag Kristohanon, may katungdanan sa pagkatuon sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine, o sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo ug tumong nga mao ang spiritual maturity. Pagkahamtong espirituhanon ug nga iyang mahimaya ang Dios sa pagkabot na niya-niyana. Diha sa Juan 14:23 ngadto 24, our Lord Jesus Christ said, "Kung imo akong gihigugma, tumanon nimo nga akong mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa akong mga pulong." Dayag og tin-aw gayud kanang pagkasultiha sa Dios, nga kung wa ka mahigugma kaniya, di gyud ka mutuman kaniya. Ang personal mo nga gugma ngadto sa Dios mao'y magdadasig, motivator sa imong pagkinabuhi, sa espirituhanong kinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa man ang Dios, unsa o kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di yu ka maningkamot sa pagkatuon og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kundi ang tuman nga kapagyasan. Apan hinuon higala, aniay usa ka pagpatin-aw kanimo, paminawi pag-usab kini. Ako naman ninggi at sa miaging higayon, paminaw. Bisan og wa gyud kay nahibaw-an og nakatunan nga doktrina sa Biblia, apan imong gituohan si Kristo ingon nga imong manluluwas, moadto ka sa langit. Yes, may langit kay gala. Apan nanaalay dakong apan diha. You know? Unsa man ang apan? Subo lang yun hunaon-naon nga. Nasipyat ka sa pag-angkon niya itong mga mabulukon, labihan sa kadagko o kadaghang mga panlangin, nag-andam sa Diyos alang unta kanimo, kung nakakabot ka pa sa pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity, both din sa yuta, ingon man didto sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Tungod kay daghan man mga Kristohanon nga may kalimot nga kinabuhing Kristohanon sa mara sa iyahang naangkon niya itong higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo maoy mo padayag sa mga espirituhanong kamatuoran may tungod sa kaluwasan. And now that you are saved, ang Kristohanon ka na, ang Espiritu Santo maoy mo padayag sa mga kamatuoran alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Kasabot ka? So, atong masabtan dinhi nga kining mga pulong sa Dios alang sa usa ka Kristohanon. Now we are moving forward dinhi sa kinabuhing Kristohanon, ha? Ang doctrines of the Word of God resident now in the soul of the believer are the only means by which
we can know who and what God is. Mora. And thus, come to respect and love Him. May nungdanon pag-ayo kining mao nga prinsipyo higala o igsuon. Tungod kay, way laing paagi nga atong maangkon ang eksakto nga relasyon nga to sa Dios gawas sa ato ang pagkat-on may tungod sa Dios. That is the reason why ang usa ka dili magtotoo sa higayon nga mohimo siya decisions pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluwas siya ipagkataon pag-usab. He is born again. Sanglit kay ipagkataon ka man pag-usab nga tagan ka na niya ng bahin diin may kalabutan na sa pagsabot pagkat-on sa mga pagsangkap sa Dios alang sa matag usa ka magtotoo. So, sa ato nang gitun-an nga inigalwa sa dili magtotoo mausab diha dayon ang iyang kahimtang. Kaniadto sa wa pa siya maluwas ang iyang kahimtang mao nga siya buhi siyang lawas apan patay spiritual. Physically alive but spiritually what? Dead. Karon niya nang higayon nga mohimo siya positibong desisyon sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo ingon ngayang maluluwas. Ang iyang kahimtang will instantly change. Mausab, diha-diha. Now, he becomes both physically alive and spiritually what? Alive. Okay? Balik ragod ta niya itong pamaluwas ang tao. Ang dili magtotoo, an unbeliever, is otherwise called og natural man. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga ang ordinaryong tao o ang natural nga tao dili gyud makatuhog o makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Sanglit wa man diha kaniya ang katakos, his capacity. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. Doon na siya kinabuhing physical, apan wa siya katakos sa mga espiritual nga mga butang. Wa. Ug ang resulta nini, daghang mga tao karon ang mag-iimbintog ilang kaugalingon, mag-imbinto og mga tawhanon nga mga pagi. And yet, di naman unta taangay nga magsigig pangutana o magsigi og panghiyawat tungod kay tin-aw og klaro ang gilatid sa insakto o gipahimutang naman ang tanan sa Dios sumala sa nahisulat diha sa balang kasulatan. In fact, ato namang natun-an pod nga alang sa Dios iya paganing gipatigbabaw ang iyang pulong kaysa iya ngalan. That can be found in Psalms diha sa mga salmo. So, sa diha nga ang usa ka tawo makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, ang mopatin-aw, ang mopaklaro, ang mopahimong tataw kaniya sa iyang nadungog, maong Espiritu Santo. Kay kung way Espiritu Santo, ang ordinaryong tao, the unbeliever, di gyud makasabot bahig kaluwasan. Di gyud. Bisang unsaon nimo silang eksplikar, di gyud sila makasabot. Mao bitaw, nga naay mga tao nga mosalikway will reject, will refuse sa pagpatin-aw, pagpaklaro sa Espiritu Santo. So, di gyud nimo lagi sila mapugos. Ang katungdanan natong mga magtotoo, paminaw. Paminaw ikaw nga igsuong magtotoo, ang atong katungdanan ngadto sa mga unbelievers, maura ang pagpadayag, pagbutyag, bahin sa kaluwasan ngadto kanila. Maura. Ayaw na pamugos. Kay kung musuway kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon besides nga nahigawas ka sa tinuod nga pamaagi. Sabtag yun na pagayo. Nagamit na mong ka sa imong emosyon inigbuhat ni mo ana. Di ba? So ayaw pugsa.
Di man gani makapugos ang Dios, ikaw na ba hinuon? Kasabot ka? Okay. Sa laing bahin, daghang mga tao, labi na karong panahon na, nga mangutanag, kinsa manggod ang Dios? Kung pananglita na tao, nga mangutanan ni mo kinsa man ang Dios, who is God? Labi na nga, naibawaan kag Kristuhanon na ka. Unya pangutanon kag kinsa man ang Dios, unsa man nimo siya pagtubag be? Ang umutubang po kag bitaw, no? Kinsa bitaw gud ni siya? Namura. O tingali, mupadayon ka sa pag-ingog. Naibaw ko nga siya mo hingluwas na ko. Now, di man na ang Diyos. Buhat man na niya. Plano man na niya para nimo. Now, kinsa man gyud ang Diyos? Be, magklaruhay ra gud ta. Nga mao na bitaw ron. Ingon nga Kristohanon. Kinahanglan unta. Tanang Kristohanon musugod nagpangutana nga kinahanglan makailan na ta sa Dios, di aw mo'y giyantagan gud niya kaluwasan. Sa naluwas na ta, iya na putang isang kapan. Apan wa pagyud ta kailan niya hangtod karon og kinsa siya. Now, listen. We must realize first of all that everything God does or sponsors comes from His essence. That means, kinsa o unsa siya, who and what He is. Ang tanan nga gibuhat sa Dios, inumdumi na. Remember that, kaya nga ato rabang nailhan sa Dios, mao nga siya, labawng makagagahom, hingpit, perfect, apan ana rakutob. Pero usahay murag, di ganit ta kayo mutuo nga tinuod na kayo. Kaya kung atong tanahon, kung usahay na ay mga kasalitian o mga kaimtangan nga atong agian sa atong kinabuhi, mura magmuabot sa itong una-una ang pangutanag, nga nung manggitugutan man ni sa Diyos. So that means, wag yung di ay kakaila sa Diyos. Mao nga samantang hitabo, muso dayon sa imong una-una sa pagpangutana o nga nung maning tugutan man ni sa Diyos. Ingon na bang mga pangutanaha ba? Di ba? Naklaro na diha nga kuwang ka pa sa imong pag-ila sa Dios. Kuwang. Wa pagyud nimo siya maili. Correct? Kaya you know what? Actually, kung nakaila ka pa sa Dios o nailhan mo na siya mayo, di na ka mangutanag ngano man ni, ngano man na. Kaya unsa? Naibaw ka na sa inungdan nga, no? You already knew the reason why. You know what I mean. Kasabot ka ba niyan to? Sumalikon ko. Nga di na ka mangutanag nga no maning gitugutan maning hitabua sa Dios. You knew the reason. And you also knew sa dagan sa plano sa Dios para nimo. Kay nahibaw man pug ka sa plano sa Dios. Hosta? Kay ugwa gyud ka kaila sa Dios. Mao na usahay. Mura pagyud kag naa kay mga pangutana sa maniyana. So remember this. Ang tanang mga hitabo, ang tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan nga giagian ninyo. Mantod pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer nga mabasa diyan sa Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi gikan sa inyong pagkaluwas hangtod karon. Hinumdumi. Resulta kana tanan sa pagka-Dios sa Dios. Now, whether the workings of the universe, the principles of divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Kining tanan, ang pagmugna nining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios,
ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa pagka-Dios sa Dios. Dagan sa kasaysayan. This is all based, pinasikan sa pagka-Dios sa Dios. Magsige ta gamit niya ng panultihana ang pagka-Dios sa Dios. Okay? From sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Again, ang pagka-Diyos sa Diyos. Therefore, before you can appreciate what God gives you or what God is patiently waiting to give you, Isaiah 30:18, you must first come to appreciate God Himself. Sa gayon nga arang ng pagkatinuod sa Diyos sa mong kinabuhi, wa na kada mga pangutanaha nga ano man ni Diyos, ngano man na Diyos, wa na. Every time nga naahitabo, all that you're gonna see is ang nagapadayon nga pagpahiluna sa Diyos sa iyang plano alang sa imong kinabuhi. Therefore, the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Mao ka ng Isaiah 30:18. Kung sa'yo buti pa sabot, what does that mean? Pareho gud sa atong gibasa ng mga verses nga giandam ng daan sa Dios ang tanan nga imong kinahanglanon ining kinabuhi. Sugod niya itong from the moment you made a decision to accept salvation by faith alone in Christ alone until nga ma-rapture ka o mamatay ka din sa imong lawas, giandam na sa Dios ang tanan. Everything para sa imong pag-angkon for you to exploit all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuat ra ang Diyos unsay mga desisyon nga imong himuon. Mao bitaw nga atong masumpay ngano nga kitang tanan nga mga magtotoo moatubang man sa judgment seat of Christ. Kay paminaw, ang paghusay gud nato, ahusayon man ta sa mga angay natong madawat ug sa mga ingnon ta nangabahaw nga mga gipang-andam niya. Okay? Kaya ang pangutana manggod nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, why problema kay ihatag man, pero ang pangutana kanang husay nga gisgutan niya, kana bang pangutana nga nung wa man nimo madawat nga ako naman nang giandam para nimo, para nimo gikan sa Dios. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God critical ni kay usan nis gikinahanglan nga masilsil o matiman-an sa hunahuna sa matag usa ka magtotoo. But since God is a person, persona ang Diyos. Basig nakalimot ka, persona ang Diyos baya. Di ni siya ingon nga usa ka imagination o handurawan para nimo. Ang Diyos kinahanglan nang nahimo na siya nga ingon katinuod sa tao nga nastapad nimo diharon. Kung naamang kay galing tapad diha, hinaot ingon na ang Diyos katinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14, I am that I am. Kadtugod si Moises nangutana kinsa man ka Ginoo. Now, by the way, ug mangutana ka sa Dios og kinsa man ka, unsa may tubag sa Dios nimo? Mutubag na siya, ako mao ako. I am that I am. Kaila naman tingali kag ako mao ako. So, that means ug unsay imong nailhan nako, mao na ako. Ako na. Mao ka na itubag sa Dios. Okay? And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who
and what God is. Kasabot ka. All His actions always involved sa iyahang pagkapersona. Mauna, nga when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. Kung bahin sa imong kinabuhi, you know what I mean. Mas maklaro para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Aw, inom dumitoon, di ba yata permanente din Kitang tanang mga magtotoo, adto man tang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ. Ang uban, mauna na sa paghuwat. Kita maawahi. Ang uban maawahi. Ang uban maguna nga maghuwat dito. Kaya matod pas pulong sa Dios sa may tabo na ang judgment seat. Huwag maguna sa judgment seat. Ugway maawahi. Unya tingali mo ingon ka, kadto di ang nangamatay na. Aw, maghuwat to na itong buhi pa. Did you know that? Pero, niyan ang higayon nga kitang tanan hatagan nag-resurrection body, binanhaw nga lawas. Kaya di man ta makatubang sa judgment seat without our resurrection body. Dili. Well, I hope you are following this particular study. So again, why maguna o resurrection body? Ang nangamatay na, kadto nangamatay na, wa pa na sila'y resurrection body, inigabot dito. Apan na sila'y body, lawas nga ingnon ta, tagwat, o gitawag sa English, o interim body, temporaryo. Sa tuyo nga, aron sila maka-interact dito kuyog sa atong Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa din Bulahan gud tang niya pata din Do you know why? Ngano, ibaw ka ngano? Ilhanan ka na nga doon na pa'y mga butang o na pa'y mga sangkap nga giandam ang Dios alang kanato nga wa pa nato madawat. And God wants us to receive all of these things. Mao bitaw usahay. Kung natong una, ang style sa Diyos ba? Again, remember this. God is perfect. So, di yung kakaingog. God, nga nung giuna man to nimo. Adili mahimong mangutana ka sa Diyos o ingon, anak. Paminaw. Ang tanan nga lihok sa Diyos, pinasikad sa iyahang pagka-Diyos. Sabta ka na pagayo. Ang tanang mga hitabo, pinasikad tanan sa iyang pagka-Diyos. Kitang mga tao, igo ratang mukaton kung kinsa ka nang gitawag og Diyos. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes, but all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan ni siyang attributes which iniglihok nila mao'y ga-compose, nagalangkob sa iyang essence nga mao'y nakahimo niyang God. Kining attributes. Mao na. And do you remember the infographics nini? Ato maninggi distribute sa napo ka-attributes sa Dios. Ang pagka-Diyos sa Dios, anas napo niya ka unsa attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed by His 10 attributes, namely, ang iyang sovereignty, then ang iyang righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Di na nato sa tun-an ni tagsa-tagsa kay natun-an ni nato. Natun-an ni nato sa ato paghisgot sa Trinity. Well, anyway, every now and then, tukbilon man ni natong doktrinaha. Okay? Now, going back to our lesson, kini silang attributes sa Dios. Eternal life, nga usa sa attributes sa Dios means
means God is eternal life. Love. God is love. Ang Diyos dili mahigugma. Ang Diyos mismo mahigugma. Nasabot ka? Ang love sa Diyos personified in God Himself. Then, there is justice. Tungod sa pagka-perfect sa Diyos, kining iyang mga attributes perfect po, of course. So, di may tabo nga muusob-usob kini. Righteousness ang pagkamataro. Sovereignty ang iyang pagkalabang makagagahom. Omniscience ang iyang pagkasayod sa tanan. Omnipotence ang iyang labaw nga pagkagamhanan niya. The attributes of God, like sa iyang omnipotence, all-powerful siya. Siya ay creator sa tanan. Siya rin po'y muguba sa tanan. Right? Nakaibaw ka ba na? Dinhi kita muhunong una. Ug ato kining ipadayon sa sunod higayon. Ugma, mga padayon kita sa pagtuki niini o gidapit kagyapon sa pagsunod niini, pagsubay niini. Aron imo gyud matuhog ang tanan nga mga prinsipyo dinhi nga atong ginaat-at o ginapadayag pinagi sa tudlo kanato sa balaang Espiritu Santo. So gidapit kagyapon pagpag-uban nini atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong paghatag ka namon ining higayon sa pagpakaon sa among kalag. Nga matud pa sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi pinagi sa pulong nga magagula sa baba sa Dios. Musa, nagapasalamat kami nining higayon na o Dios ug kami nagaampo nga imo kaming giyahan. Hagita kami o Dios sa dugang padayon sa pagsibog sa unahan sa among kinabuhing Kristohanon. Nga kami makakaton pagdugang prinsipyo na ining pagtulunan sa doktrina sa dili kasagarang pagkinabuhi. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.